Muna na ni sobra sa kuan no. Bagyo, banat pa. Luya sa mga kuan no. Binlan sa bagyong ulit. Ay, dako kay na go. Ayaw na go. Naog na naog. Napo isa nagbatog dito. Iyahay duk-duk. Ta. Batog. Batog iyahay duk-duk. Na mga sino di panglupad. Iya ni slag trabaho iya. Apoy usay to nagbatog ya po na. Tindahan ni Angel. Mana pandai kuan hire ni Angel pandai. Nya unsa kay resulta na ron basig tulo gyapon na. Nah, saya nagbatog po do. Mga sakop ni Dong Maxing. Banat close. Okay. Na inana mga atop o wala gid na damage sa mga semi umbrella nga atop. Na mga semi umbrella nga atop wag gid unsa. Hoy, ay mo pagkumpiyansa ng sundang ninyo ha kay mga igo mo ana ha. Go, mali man na go. Ayaw po kana kay ini katumbahan ni muputol ka na sa tantan, matumbahan sa tantan. Ikaw putan, di layo gyapon magputol kay matumbahan mo na inyong mga tiil. Pingil ang mga tiil ninyo diha. Iguba sa bagyong ulit. Pahak ng kuan no, trasis pa pa. Na pahak na imong gahian pa oh.